Balo mo si Moises kanang wagid sa kaabot. Pero nakaabot gid siya. Pero ako i-explain ha. Malangan ta ni gamay igsoon. Si Moises usa sa gisaaran nga makaabot sa yutang saad. Hello. Ang nakaabot pa gid si Moises wa. Ha? Kita lang. Dahil kasi makatubag na. Nakaabot pa gid si Moises wa. Ha? Wala. Mao man ito mga nadunggan sa wali. Ang saad sa Dios, na karon ni saad ang Ginoo, Moises, adto mo sa yutang saad nga mao ang Kanaan. Nga nang miagay dito ang dugo ug ang gatas. Kabalo mo kung sa sayop ni Moises? Gisugo siyang pasultian ang bato. Ipatuslok ang bato, gibunala niya sa kasuko. Wa gibutan sa taong masuko. Amen? Pag masuko ang tao, so wa gibutan oy. Hastang pastor basta masuko, manggukod og sundang igsoon. Sa kasuko niya, Sister Jenisa, gibunala ng bato. Miagay ang tubig. Ayun ang Diyos, sa pagkamatod, di ka makaabot sa yutang saad. Now karon, ang unang saad makaabot. Ang pangduha tungod kay nakasa siya, di ka makaabot. Makatan-aw ra ka. Asa man gitinuod ani? So karon moingon din ang mga Muslim na wala lagi bakakon lagi ng Dios lagi sa Christian. Agak na niya akong Biblia. O sa tinuod, sa buhi pa si Moises, wagid siya kaabot. Pero pag ampo ni Jesus Christ sa bungtod, ang Biblia nag-ingon, migawas ang iyang singot o ang dugo. Og nagpakita sa iya si Elias o si Moises. Ang mga scholars miingon, katong dapita, sakop sa Kanaan. Mabuhi kag sa mamatay, pamatud-an sa Dios nga ang iyang saad tinuod sa imong kinabuhi. Woo! Sultihan ta mo kung man matuman ang saad sa Dios sa inyong kinabuhi, karon nga buhi pa mo, bawi na lang next life. Hello. Wa tay kwarta diri, naay saad Ginoo nga dagag abunda nga panalangin. Sige na lang. Og hangtod mamatay ta di kita madato, di kita mapanalanginan. Bawi na lang ta next life. Nga naman dito sa langit, bulawan ang atong pagalaktan. Dito sa langit, hallelujah. Nindot sa langit, igsoon. Kung di man mo maangkon ang saad din bawi na lang next life. Nakaabot gyud. Praise God. Saan naman oras ha? Kasi nilapas ako. 9:30 pa. Okay. Be not deceived. Ayaw pagpalimbong. Ayaw pagpalingla. Usahay, ma-deceive ta sa atong mga pagbati. Feelings. Mabitan na pastor dito sa Bohol, akong amigo, igsoon. Ingon siya, sa dugay niyang pagka-preacher, nakarealize siya. Ngamingon siya, ang pulong sa Diyos, pasudla sa inyong kasing-kasing. Ingon siya, sayop ko, no? Dapat ko na ang iyang ingon, ang pulong sa Diyos, pasudla sa inyong mga alimpatakan. Bawa, pastor? Oh. Kay kining kasing-kasing na to, ingon ang Biblia, malimbungo ni labaw sa tanang mga butang. Dali ra kay ni mausab. Lipay ka ron, taod-taod, guol na po ka. Hallelujah. Excited ka ni ron, kining kasing-kasinga. Taod-taod, igsoon, wala na po'y gana. Dali ra kay mausab. Ayaw pagpalimbong sa imong pagbati. Nara ba yung mga panahon nga, ang kining atong kasing-kasing mo, dikta ba nga, ay, way gana sa pagsimba ron, oy. It is a good day to backslide. Di dahin ta mo simba. Kaya kini mag-uwi mong gigamit. Kung kini mong gamiton,
Sa tinuod lang, namagay mga minyo dire. Amen mo ha kung tinuod. Ang tinuod nga gugma wa dire. Kaysa mga minyo, kita baka pamatuod kita. Ang pagbati nato sa una, ang feelings nato, ang emotion nato, kung makita nato ang atong uyab or atong hinigugma baka or crush nga tugdug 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 tugdug. Og maminyo na. Ay, mura na lamog manag-amiga. Praise the Lord. Imin na itong elder, tinuod giday. Sa una, mga igsoon, purya hinumdom. Matod pas mga lahi relihiyon, purya hinumdom. Na ako'y, love, ay kasuko, laba. Ako alam ni hisgutan ang sa una. sa una na ako'y crush sa taga-mayahay ba? Grabe yun. Grabe gito nga pagka-crush ba? Kaya makakita ko sa iyang bag, kasi siya naman po yung bag nga inatugot. Layo siya. Nagtalikod siya. Ang bag, ako makitan. Grabe akong kama. Tuk, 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 tuk. Usa kay suda tong baga, ganun higugma mo ko ito. Speaker, magnet baka. Praise God. Ana ang pagbati. Malimbungon. Na yung mga panahon sa ito, mga pagsimba nga, huwag itay gana ba? Na yung mga panahon sa among pagwaling, wapog mi gana. Labi nagbusimog katog, huwag mawagin among gana. Pero tungod lagi kay nakabalo man ta, sa bisan unsang panahon o sitwasyon, kinahanglang mudaig ta sa Ginoo. As David said, I will bless the Lord at all times. Ayaw agda imong pagbati sa pag-alagad sa Diyos. Be not deceived. Mabitaw, ako igsuon mo challenge kid ko natong tanan, di man kita parihag kanang tawag ining na mga long term memory, na short term memory, na hinay mo memorize igsuon. Pero ako gi-challenge kita mo. Magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Magtuon kita kagahapon sa fasting day, gamay-gamay lang mi igsuon. Ana ra man gina. Basta bag-o pa daghan kayo. Magkadugay igsuon, ana mo gamay na. Gamay rami sa gahapon pero akong inan lang inan tanan ninyong unsay minumduman yung bersikulo i-memory verse na. Memory verse. Kalisod kay nagmalabwan pata siyawa igsuon sa memory verse ay. Dapat tayo ma-memorize. Wa man tay laing pangbato good. Amen. Kung ang emotion mo tira sa imo ha, wa kay laing pangbato, pulong sa Ginoo. Praise God. One time kami mga igsoon na kasuway nagimi na drain na may mga igsoon financially. Naman niya akong asawa buhi pa magini. Wa po ko'y pangandoy mamatay akong asawa kay di na ko kitag asawa nga parihan niya. Ang inyong pang Pastor Mario nga kung pananglit gigani kuhaon kas Ginoo, ako'y pinakamagulaanon nga tao sa tibuok kalibutan. Pero pag humangkon og lubong ingon siya, musinggit siya, yes! I'm free! Kasuway magimig mga financially ba? Okay kayo, wag tay. May gani akong asawa kay mo sideline siya sa business pero kita na naman kita sa ministry. Pero inumdum niya akong asawa igsuon. Akong giukap ang Deuteronomy 28 or 18 ba na? 28. Na may mga declaration diha. Kung ikaw mosunod sa Dios, ang panalangin mo overtake kanimo. Basa na mo ng duha igsuon. Unya moingon siya, mura lagi migtala lagi. Ne?
Sometimes, following God, mga kaigsuunan, murtag yabag. Maraming tala, kami doon, nagatubang. Si Kugbasa, iguman ako sa verse, nga, yes, I receive it in Jesus' name. Revival min duha, oy. Amen. The blessings will overtake you. Ingon din siya, I receive it in Jesus' name. Murag ako'y, kuan ba, kanang, siya'y mananabtan ako'y, siya'y tawag na. Oh. Pero amo kiklaim. Usa man day atong sandat di ay. Di ba word of God? Di ko gusto mga igsoon nga mahimutang inosente. As long as ako'y pastor igsoon, i-challenge kita mo. Tuon gin mo pulong sa Ginoo. Ay balik-balik kay nako ni kay mayabag ko tudluan mo na kog binuang. Magsin mo, amen. Angan sa Ginoo din na Jesus Christ, some will be na. Amen. Oh. Mayabag ko rin ko niya, di mo himasag Biblia. Oh. Angan sa ang pagdaig sa Ginoo din na hallelujah. Alae. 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 Oh. Laina ka paminaw, no? Praise the Lord, alay! Praise God. You need to read the Word of God, study the Word of God. Mao nang kunaay mga tao nga mugawas mangwali igsuon. Hallelujah, ginamit ang ilang kaugalingong teorya na akay panglaban. Mingon sila, di na uingan sa Ginoo, tanawa basaha diri sa libro ni So-and-so. No, ang Biblia nag-ingon way laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit. Hallelujah, nga kitang tanan maluwas. Di ang ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo. Natay panglaban. Be not deceived. Ayaw pagpalimbong. Mao nay warning ni Jesus Christ. Kay adunay mutunga ang mga bulaang propeta. Kita ko sa video igsuon, ambot lang sa bagay ka to, pero di lang tamo, di lang kayo kumubugal-bugal igsoon. Ang pastor, ang prophet, he's claiming himself as prophet. Pagsimba nila, revival, siya namulong ang Ginoo. Kitang tanan, kung gusto tagpanalangin, kana ang mga sagbot. Grabe, tinood bitaw igsoon, nangamang ang mga membro. Kamang padung dito mga sagbot. Siya dili, pwedeng kamot gamiton. Ba largo, murag kanding igsoon. Somewhere in Africa. Praise God. Kamang sila niya kaon gid sa sagbot igsoon. Mura mag-iring nga naglain ng tiyan. Praise God. Pero ang pulong sa Dios igsoon mao ni magtug kanatos kamatuoran. Amen. Ang uban na deceive igsoon. Gusto lagi sila mapasaylo ang ilang mga sala. Magpalansang sila sa krus. Ilang sundugon si Jesus Christ. Nga naman, deceive. Amen. Kausaran namatay si Jesus Christ. Once and for all. Amen. Di na takinahanglang magdupa, kay naanay nagdupa 2,000 years ago. Hallelujah. Ang ato na lang, believe the gospel. Amen. Hallelujah. O gikinabuhi ang maayong balita, and you shall be saved. Adunay mutong nga mga mini, nga mga magtutudlo, mga mini, nga propeta sa katapusang mga adlaw. Amen. I don't know kung tinuod ang balita, igsuon nga ang Biblia na anay giusab nila igsuon. Ilang gipaningkamutan igsuon sa mga LGBTQ. Nga mawa ang unang kopya karon. Kay ilang i-revise ang Bible. Ilan nang i-approve ang mga paghigugmaay sa lalaki, babae sa babae. Amen. Ilang i-revise ang Bible. Sa di pa na mo abot ng panahona, hinahanglan lantip na tas atong mga pagtuon sa Biblia. Praise God. Mga igsuon, manglaba mo, pwede mo makamemorize sa Bible. Manglaba, managat,
Amen. Unsay mga buhaton, di na mo'y rason nga, pastor, wako'y panahon nga magtuon. No. Bisa pag nagtudlo ka, kung recess igsuon, bisa pag nag-eskwela ka, makamemorize ka sa Biblia. Kay kung itugot man gid Ginoo, makaabot na ng panahon na nga pangbawion ang Biblia igsuon. Kuhaon ang Biblia, at least lantep na ta sa tong pangunahuna. Amen. Ayaw ka kuntinto 5 bersikulo nimo, dugay na ka nangalagad sa Ginoo. Pinaka-worst, dugay na ka nangalagad sa Ginoo, wagi kay bersikulo. Kaaralo man sa yawa igsoon. Praise God. Kaaralo man. Dapat atusudlan niya itong una-una sa pulong sa Ginoo. Kay buwahan, maabot ang mga problema ag pagsulay. Imo dayang mahinumduman ang sulat ni Apostol Pablo, walay pagsulay nga dili manto sa tao. Ang Dios kasaligan. Amen. Hallelujah. Ug di ta niya panulayon labaw sa atong marangan. Apan uban sa pagpanulay, ang Dios nagatagana ug lutsanan sa paglikay aron kita makahimo sa pagantos niini. Moabot ang pagsulay, mga nga grabe, sobra na po na. Why sobra, uy? Nga labaw sa imong maarangan. Huna-huna ra na nimo. Grabe naman ang problema, grabe. Walag tuo, naisakit, napay utang. Okay ra na, may gubat. Praise God. Kaya na nato. Ayaw pagpalingla mga kaigsuunan. Moingon ra ba din ta, gibiyaan ako sa Ginoo? Di, uy. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, di ko kamo pagabiyaan ni pasagdan. Murag wa nag ang Ginoo ba? Di asa man padung ang Ginoo. Gibiyaan asa man siya biya. Ang Isayas nag-ingon, ang langit mo yang trono, ang yuta mo yang tumbanan, asa man siya padung? Di ta pwedeng biyaan sa Ginoo. Dali kay tang malimbungan kung di ta rooted sa Word of God. Dali kay tang malimbungan. Muna ikson, magpalalom ta dias pulong sa Ginoo. Di ta pwedeng mahimong inosente dias pulong sa Ginoo. Ayaw mo pagsalig nga sigila mo pakaon. You must feed your own. Kaya kung kwintahon, igsoon, literally speaking or physically speaking, kung ang inyong pastor nagpakaon sa inyo kada Miyerkules o Sabado, sa tinulan na yung pagkasulti, pasmado mo. Kung di mo kamaong mo, pakaon sa inyong kaugalingon. Pasmado eh. Physical, kung ang atong physical, igsoon, pakanon na nato 2 times a week, gawas lang kung nag-fasting. Pasmado. Pero kung ikaw mismo nagpakaon sa imong kaugalingon, paabot-abot ka mga igsoon sa lami nga putahe. Nailami nga putahe, pastor na po di ka Miyerkules, ikasabado. Kuasani ko, sa parsapar anis gutom. Basas Biblia. Minawg mga wali. Mga igsoon, kung kita pa sa panahon, kung si Pablo nakaabot pa sa itong panahon, grabe siguro igsoon. Kita karon ang pinaka-abundansya sa pulong sa Diyos ng henerasyon. Gusto ka kadasig, makatanaw ka sa Facebook. Makatanaw ka sa YouTube. Na ako'y dagang mga preaching sa YouTube. Kung mingaon mong pastor, kasi pastor na hospital lagi taon sa dayosisan, tanaw mo sa mga waling pastor sa YouTube. Di man mong pwede, pastor, asa magaron? Di lagi ko sa dayosisan lagi, nakalibang lagi ko. Kanang pastor, kimingaw ko sa walin mo, walihi ko pastor. Lain po kayo magsiko ko, mga igsoon kinahanglan magbasigon kita. Nya mo kuto ang tiyan, bro, mga igsoon kinahanglan. Pwede. Hallelujah. Alalayanan, magitawang ko sa kong asawa, igsoon, dito padung sa CR. Amen. Kay nahutda nagtubig, siguro kapoy na kaya igsoon. Amen. Makapangita mo. Pili alang po ninyo mga kaigsuunan, ang mga tanawon o paminawon. Moabot ang kahuyangon, ay mga dagang mga videos. Amen. Kung gibati ni mo nga murag ikaw pinakaluoy, na dagang mga history sa Bible igsoon, na mga videos igsoon nga naka-record, nga daghan kayo mga gipanglutos, daghan kayong mga nag-antos tungod sa ilang pag-alagad sa Diyos, makaingon gid ka nga, sayon raman di ay ning pagsulaya. Amen. Nagtuo magug kang ikaw pinakaluoy nga gisulay, kay wa magug ka makahibaw sa uban nga grabe pagpagsulay kaysa nimo.
Self-pity ka kay ka ba? Hinggang bitaw sa akong amigo sa Bohol nga, guwang-guwang man siya, ikumpara siyang asawa, na sila'y, unsa na, pwesto mga igsoon sa mo. Karon, ang unang nagbantay iyang asawa, na inipalit nga customer. Ang baligya mga igsoon, kung masayop sa gipalit, tag 300. Karon siya na may nagbantay, ang kato namang pastor nga medyo may edad, iyang asawa, batanon man mga kaigsuunan. Siya na may nagbantay, kay nihawa may asawa, nibalik tong customer, nagpalit. Iyang baligya, 400 man. Siya, grabe naman po kasi Roy. Ang imo ganing anak, ganina nagbantay, 300 naman kay baligya. Ikaw noon, ikaw nung amahan ka, mahal na no. Giingnan sa mga pastor, pastor, wa ka masakiti ato pastor. Siya, gamay ra na pagsulaya, oy. Sakit kay to pastor, oy, naaan kang amahan sa mga asawa. Siya, gamay ra na pagsulaya, oy. Praise the Lord! Nakadungog tag mga pagsulay sa uban nga grabe. Di ba? Tanawa ra gud og sulayon kag balatian. Mahinumdom ka kang hob, imong basahon kinabuhing hob, mo ka gamay ra ni pagsulaya. Oy, salamat sa Dios. Nga naman naman ko kay panag-ingnan. Kay kung nakaya gani ni hob, mas kaya na to. Amen. Tanan na gani ito, nawad-an na gid sa tanan. May ganita, bisag natay mga balatian usay, daghang kayong mga musupta na to mga kaigsuunan. Amen. Daghang mo pray na to, lipay na kay tana. Si Job, wag yun. Amigag asawa. Wag. Pero nigunit siya sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ang Diyos matinud-anon sa iyang mga saad. Amen. Hallelujah. Ang Diyos matuod sa iyang mga saad. Bisan moagi man tag mga pagsulay, moagi man tag balatian apan adunay Diyos nga dili mo biya kanimo sa ere. And let me tell you this morning, church, adunay Diyos, hallelujah, nga nagtanaw kanimo og di siya mo biya kanimo ilabi na panahon sa mga pagsulay. Ayaw pagpalingla sa kaaway nga gibiyaan ka sa imong Diyos. No! Adunay Diyos kanunay nga nagkuyog kanimo.